Salmo Kapitulo 96. Ang Diyos maoy labing gamhanang hari. Awitig bag-ong awit ang Ginoo. Awitin ninyo ang Ginoo tibuok kalibutan. Awitin ninyo ang Ginoo ug dayga siya. Matag adlaw isangyaw ang maayong balita nga siya ang nagluwas kanato. Ipaila sa kanasuran ang iyang himaya ug ang iyang kahibulungang mga buhat ngadto sa tanang katawhan. Gamhanan ang Ginoo ug angayan gayong daygon. Kahadluki siya labaw sa tanang Dios. Ang mga Dios sa ubang mga nasod, mga Dios lamang. Apan ang Ginoo maoy nagbuhat sa kalangitan. Himaya ug halangdon naglibot kaniya. Gahom ug katahom anaa sa iyang templo. Dayga ninyo ang Ginoo kamong tanang katawhan sa kalibutan. Dayga ang iyang himaya ug gahom. Ihatag sa Ginoo ang dungog nga angay sa iyang ngalan, pagdala kamog halad ngadto sa iyang templo. Pangyukbo kamo sa Ginoo inigpakita niya. Pangurog kamo sa tubangan niya kamong tanang katawan sa kalibutan. Isangyaw ngadto sa tanang kanasuran hari ang Ginoo. Ang kalibutan gipahimutang niya og dili kayod kini matarog. Pinasubay sa ustisya hukman niya ang tanang katawhan. Paglipay kamo langit ug yuta. Panaghugyaw kamo dagat ug ang tanang binuhat nga anaa kanimo. Pagmaya kamo mga kaumahan ug ang tanan nga naa kaninyo. Unya ang tanang kahoy sa kalasangan mag-awit sa kalipay sa tubangan sa Ginoo kay moanhi siya sa paghukom sa kalibutan, maghukom siya sa tanang katawan ug sa tibuok kalibutan subay sa hustisya ug kaangayan.